Ho, sus, taganag bunga sa kong biyabas. Ay, hinog pa dyan kayo. Sus, pastilan. Busog yung koron na. Nanadyo ko'y panihapon. Karon, taganag bunga sa kong biyabas. Oh, sus, ayan, hagpong pa dyan. Pastilan, oy. Nanasan yung batang mga munggulo, no? Kauba na po ning managsawon. Samok ko na po ko, ane. Sir, dong, kay tanaw to. Istorya tanggalit, sir. Uy, ngawin to siya, Kuya Chad, uy. Dili, oy, di na nga hadlok ya Richard si mama atong hadlukan ya. Di man ta mabukbok mama kay ako magidang bukbok mama. Si kani, gamitin bukbok ni Richard. Atong bukan. Ata. Ali itong. Ay, na ya Richard na. Kaya. Ya. Pastilan. Ay, kaon ya. Eh, wa ni siya dong, wa ni bunga, way bunga. Way bunga. Oy, uli na mo. Oy, lad, mamaakra ba namong iro ay mo paduol kaniya. Kaon ko iro. Makaay ko biyabas. Wa nay bunga na kani mga ilaw pa maguna. Mga ilaw pa na. Ay, tanugan man akong kuya. Di ayaw na di na pwede tugan kay Tong di hatag tong. Di ayaw na isuot kay ayaw na isuot kay Di kana. sa dong ang kuot nung simpon dong. Ito ka dong. Kung saan naman kumo dire? Kinamok na pud muna akong Ang picture ko ni. Ito gala. Yabas? Kaan nga yabas? Pahambong hambong. Tay sano, wa pagay mo kapalangin sa tagiya mag na. Istorya taon niya, kuya, kuman me. Ay, saba kay mang picture, miwi. Kinahumutan pa jud kamot bataap na. Flashback. Di sa dong ang kuot nung simpon dong. Ha? Ito ka dong. Kung saan naman pumo dire? Kinamok na pud muna akong na. End of flashback. Ang picture lang nga ko dong. Isigang dong. 1, 2. Ano sa dong? 4. 1, 2, 4. Ako na po. Ikaw lang po nawid dong. Sila ni mga bata. Ako mga ang- konsumisyon na ni mga. Dong. Way lahi mo sige nga nari pwede gato Ay, sa sambang kuya ba kay ang picture Ako pa jigi ko, ako pa jigi ko ani yung katungod nga magsaba-saba dire nga ako aning balay. Pwede. No, wala siya pag usaw na ko pagyaw-yaw, di na dyan ni Mamino nito. Ikaw po. Picturean pa kang kuya ke. Ikaw po. Ay, picture ni kuya Ali, Sige, kuya. sige. Kami picture ni Halika kuya ha. Ali. Ay, please mana kuya. Please. Ang picture namin kay remembrance na mo tutong. Ali tato ngayon. Okay, smile ay, smile. Smile! Ngisay! Bantay di mo smile ha! Smile! Smile! Tarong ngisay ba? Ngano si James? Ay, bak. Sus, bantay, prun ka mo din eh. Abi na kong si James Fred ni. Hugaw, mo huna, kuya, uy. Awa si James Fred man siguro ni. Aw, di background. Guba ang simpon? Di kanang na si James Fred mangod awaw. Tanang, alin ang picture ni? Picture lang. Ha? Picture. Wala man kaon, dim. Usaan man nga. Gilisan ni ninyo. Ana na siya i-front cam man na siya dapat go ana nga kana. Ang kita min tutong. Oy, tayop to, oy. Dito din, tre, oy. Ali dong. Ismail dong. Kamatay. Di marang man. Hindi lang. Di marang. Hawak ko naman duha. Sawayan ko na nato. Marang ba? Kita? Oh, mana. Pwede na mo muli. Mana ko picture. Alam mo kaon pang yabas. Wala ko yabas ba ana? Eh ag katong akong samin kay kuha niya man atong nagiadlaw. Adlaw. Naging adlaw patang anong wa mo mga ilis oh. Ano mo? Ano ko yabas? Dong, kay ko to. Imo adun ni. Riya mo ba? Riya mo ba, yabas? Bak man eh. Stilan ni mga bataan. Ang gagos ba dai? Batay ka? Na, pastilan ako pa na bawag tae nga. Maho. Nain man ko an good. Oh. Dey, panguli na mo be, pambunalan ta mo ron. Kamo ba? Ayo. Panguli mo de. Isara mo kay daghan. Ikaw, uli me. Baylo ta. Oh, Uli me, uli. Kang kunya kamaman oy. Kamama na saban. panguli na lagay mo dito kay sus, pastilan mo mga bata. Ina ko ya guswa inig. Ay, mulayas magbali na ta kung bay siguro eh. Ina ko ya guswa. Ya, Ina ko kay uban po ko. Aapas me. Ina ko ya guswa. Pamina sa kaya Richard. Ina ko ya guswa kay Richard nga kanang mo kuhaon ko tong kuan sa amin sa kung para nang naong bitaw. Wow, nan sa amin unsa pa? Ngunya pa picture po ko. Unsa pa?
Oh, kukuha ko tong iyang kuan, tong iyang raincoat bitaw. Unsa pa gyud? Kuan. Kan daghan eh bilin ikaw di ay Isa lang, kato lang sa amin. Okay, unsa pa gyud? sa amin. Maura, balik ba yan ni ugma, ingna kuya guswa. O wala kay istorya, pwede naman manguli dong. Pwede naman manguli. Oo, natataot. Ganahan mo kuya kay mandito ikaw. Oh, Ganahan may maaway-away ta. Ah, ganahan mo kaway-away di ay. ayo kanang joke-joke laman. Do, di man Ganahan mo kaway-away. Dili ka lang. Amaot nilas kuya. Ako be santuko, ako ana santuko pag ko. Ganahan mo kaway-away. Dili man away ang kuan. kuasan lapok oh. San lapok. Ang lapok. Wala mo ka ilis kuya. Ha? Wala ka ilis. Nagkapanginaway. Oy, tanawa na inyong mga purma. Oy, napismas ninyo. Okay raman may bisag di may. Wa may ilis kay di man may pare. Yubo ko kaniyoy, Oo. butang aniyoy. Di man may parehan nimo nga kuan ikaw kay way wa ilis, wa ligo. Baw yabas. Wa yabas mo ba. Da, video naman tadi maninood mama. Kaunog diabas dali. Hatag ka. Manghatag na lang ko para pwede na mo manguli. Basigari na po mo mga unog panihapon. Na, delikado na. Diyan na to dong. Mapay mangayo, mapay mo. Na, Kanirang last ha. lasa. Mangayo po ka. Mangayo po ka Kuya Richard. Gahi man imo yabas, kaya litsan mo naman imo ulo oy. Awa kay Richard ang mayabas kay Richard oh. Bulingit kayo murag ikaw na ay mga kuan na sa naong. Awa tong ali tong. Mapay mangayo yung mga tawanan, mapay nawayon kayo. Ora na. At nay perma. Flat pagyud kayo. Mura flat kayo ng kuan. Lahat ilong di ay, lahat. Ang Imo na po sungugon akong ilong. dili man ilong. Unsa man? Tagtangaw kay di matangtang. Ngap. Asa day plat dapit kuya. Ay napas. Tanggalon man ka. Ang pilong pikas ay tangtanga pikas tong. Di ko ba man in town? O unsa? Tangtangon na ko na nimo. Ato pikas dong ana dong. Ani Ana maot sa nilat kay gisi man. mana god o pap o. Gisi man oh. Ay Patay. bara. Uli namin kuya. Ha? Tay, yunsa man ninyo ta na ko sinila tong. Yunsa man ninyo dong. Ka ba? Ay, Yunsa man ninyo. tong away man tatong. Tantong. Kinsa ba di masukuan nag. Hoy tag 120 ning Ikaw sugo at tanggalon. tagtangaw nga anaon dili. Patay sa una man ni pagtaon nako. Ingon nakatanggalon wala kay Patay ingon dong. guson. Patay wala ko sinila sa ni unsaon na lang ni. Na, Away man. Guba ini. panguli mo ato kaw. Kamo kay gasurok ra mo sa kong Ayo sukul tong. Ayo sukul na tong daong dong. Mot na daong dong. Di ba kasi mo Gusto mo na, Richard? Sa baka man yung mga tamo yun. Bagbukag. Kuya Guswa. May gamay oh. Huwam ko tong kan kang Guswa katoy tang nanaana sa naong Kaya na anas na oh. katong sa amin ba? Kay ligo may mikuan. Amin. Nabre sa amin. Nabre kay gatag sa amin. Kato ba? To ba tong nung gibunlot bitaw tong nangana. Uy, dito sa amin. Dito sa amin. Ayun sir to. Ay, Ay glass. katong Google ba? Google. Ako man to. Unya biyabas Tong Di ba nabiyabas? hatag kay Richard. Ano yung walang gibang hatag, Richard? Nga lunes to, mato na balik ka sa tabon. Ay, di bitaw na ako natagaan na mugos man. Karon, ang bilang ba? Ang bilang kay tiwas na mo nagba. ayong Nawa. Pairin hatag. Wadala ra ba na usa? Sabi nga aman. Kuan man ha. Tunot man. Braman ana oh. Oy, dunot yung pagtanaw na ho. Ayun inog miyabas. Magbaho. Kailan mo kay Richard baho. Aliwan. Ah! Bro! Uli na. Sumatong. Ang daw maganda. Uli na mo kaw. Ako lang ang bina. Uli na mo. Akan dong. Ay, ano? La karon. Bumuliko. Bugaw mo ko be. Bugaw. Bahok kay Richard. Bautai ka, bautai Ikaw ikaw. suwa po tambok. Be. Namayon kay mamura mo mga kuan ha. Kamu mga bataan mo ha. Kung sa pamuhan na makasabi mo na din yung motor. Huwam naman me. Huwam naman Sa me. duwa. Kung madisgrasya biya mo na makasa. Na pastilan. Patay yung mga bataan mo ron. Kasi siya kunong anad man kugod, Hindi, anad mo drive ko. Anad.
Yawi dong. Alakaw lang ka lang. Tanat ang galit side daw sa galit side. Sumbong ko papa pag Di man ta bukbok ato kay ako mang gidaang para bukbok mama di ta bukbokon mama tata dungan si mama ta. Ay si kayang Richard atong dungan. Ay, tayo sa Kamot, transpassing na ng inyong gibuhato. ay saba kay man picture mi uy. Kinahumutan pa jud kamot bataap na. Ang bina. Uli na mo. Akan dong. Hala karon. Hala karon. Mama ligo. Mga ugaw. Kasi ato. Ay. Aja, play. Wa mo ligo. Ugaw kuko. Ano, balik ko kanang mo dagan mo gamay. Aja, play. Wa mo ligo. Ugaw mo kuko be. Ugaw ko be. Bahok kay Richard, bahok kay Richard. Baho tayo ka, Kaya ikaw. gusto po tambok. Yo, what's up mga barangay? So maagyapan naman ko yung uniform no. So shoutout sa kuan kana Higher Sports sa pag-sponsor mo ani na sa tong spot. So sa gusto mong palit ng isa. Sa mga gustong mo palit, og na mo kwarta palit mo mga kuya. Kaya kaduha din mi shout out mi utro kay kaduha mi ga mag-video pero dili na aga pasabot nga dili mi seryoso. Isaac Pinamay, mga sakay sweet udap. Kaya muhogo to jado. So sa gusto mong palitan ng spot mga barangay, U-part kusugan na siya mga barangay pang diving. O sa kaninga ng sweatsuit niya, napasutay ka ng goggles nga gihatag niya with snorkel. So palit na mo sa Higher Sport mga barangay. Nasa description ang link. Okay, shout out ko ni Ate Grace R. Dinurog o ni Aluna Nova Inso no. Oh, maro to. Shoutout ko ni Charles Byron og ni Aileen Batingal. I love. I love it. So yun, Moklo TV mga barangay. Yan natin yung supportahan. Palagaw subscribe mga barangay. Shout Yeah. out po ko ni Vincent Taglukop og sa akong channel Kintoy TV og sa ako pang uyab si Mami Mimeng. Ang mamin. So yun, Sa Tigbanon Vines day. Katigbian Vines. Si Jay Choy dahil Katigbian Vines, Katigbianon Vines. ayun. So shout out. Dagan salamat mga barangay sa pagtanang nga lingaw no. Yun, bye-bye mga barangay. Tara, salamat sa nag-video. Balik. Baho tayo ka?